Padayon nagpatuman ang Misamis Oriental General Comprehensive High School og shifting of classes tungod sa kakulang niini sa classrooms. Nang inahanglan pa ang eskwelahan og kapin 100 classrooms alang sa ilang mga estudyante. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hingpit na nga nagsugod ang klase sa Misamis Oriental General Comprehensive High School kun MOGS ang usa sa pinakadakong pampublikong tulunghaan sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro City. Ang maong eskwelahan adunay dulan 8,000 ka mga estudyante sa grade 7 hangtod na sa senior high school. Sumala sa principal sa maong eskwelahan, hapsay man ang pagsugod sa unang adlaw sa klase, bisan pa man nabulabog kini tungod sa nasinating alinog kagahapon. Mga pila lang ka minutes na ang ubo. Mga building official together with the architect o sa iyang mga kauban. Wala man naapektuhan ang ilang mga classroom sa nahitabong linog, apan problema karon sa tulunghaan ang kakulangon sa mga classroom ug ilang mga pasilidad sama sa laboratories ug training rooms. Sumala pa nga anaa lang sa 104 ka mga classrooms ang MOGS kun asa anaa sa kapin 200 ang sections niini. Butang nga napugos sila sa pag-implementar og shifting of classes. Sa first shift nato magsugod siya 6 o'clock, mo end siya og 12:15. Magsugod na pod ang klase sa atong PM shift, that would be 12:30. Mo end na siya 6:45. Mamugawas ang mga bata, almost 7 na ginat. Hinoon aduna namang kunoy na alokar sa maong eskwelahan nga kapin 40 ka mga bagong classrooms ug naghulat na lang sila nga maimplementar ang maong proyekto. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.